Okay, mas maayo pa ta sa kagabion mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga kaberks o mga kablog. At this point of time, nasabi niyo ubos ng lagad, magapadayon sa pagwali sa maayong balita sa gingharian. Welcome to my FB page and YouTube channel. O nining gabi, Pizza 21 sa bulan sa Marso, no? Alas 11:54 sa kagabion, o hinaot nga nakatutok no sad kamo sa pag-subaybay sa ato ang programa o ang ato ang hisgutan karon mga kaigsunan mao ang mga kinahanglanon aron sa paghitakos sa kaayuhan sa maayong balita sa gingharian. In short, mga kaigsunan, the kingdom privilege. Unsa ang angayan nga himuon nga mahimo kang maka-enjoy sa kingdom privilege, mga kaigsunan. So ang ato ang golden text makita sa Mateo 24, versikulo 14. So kung igawali na ang maayong balita sa gingharian, mauna kuno ang katapusan. So una din mga kaigsunan na dili nato kinila ngayon, angayan nato nga i-consider kinahanglan ang tao nagatuo na kang Kristo ingon nga manuluwas sa iyang kalag, o ang Marcos 16:16 nagaingon nina ang motuo og magpabautismo mamaluwas, panang dili motuo pagahukman sa silot. So muna gyud ang number 1 nga kinahanglanon aron nga mahitakos ka og naa ka sa posisyon og someday ma-enjoy ang kingdom privilege. Ikaduha, kinahanglan nga siya magpabautismo diha sa tubig pinasikad sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. So muna itong makita din na sa Marcos 16:16 o Lucas 7:29 hantod kini sa 30 nga daghang nagsalikway sa bautismo ni Juan. Kinahanglan gyud nga matrace ang authority sa bautismo nga gikan gyud sa kining kasaysayan sa bautismo ni Juan. O ang uban ini nagdumili kay aduna pud sila sariling bautismo. So kini nga mao ang bautismo mo na kini ang kaluwasan, no? 1 Peter chapter 3 verse 21 nga ini karon nga ang bautismo magaluwas kay pagaluwason gyud ka sa sayop nga doktrina, pagaluwason ka sa kini gitawag nga bad conscience, o pagaluwason ka sa sayop nga relihiyon o sayop nga iglesia. So muna ang ikaduha nga gikinahanglan mga kaigsunan. Ikatulo, kinahanglan nga siya muhalad sa ihang kaugalingon ngadto sa Dios, no? So imo nang ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. John 4:23 hangtod sa 24, Romans chapter 12 verse 1 to 2, and Hebrews chapter 10 verse 25, no? Dili gyud nato kalimtan ang balaanon nga panagkatigom kay ang uban na namiya na, no? Ang Romans chapter 12 1 to 2 nga matod pa diha, I beseech you therefore brethren by the mercies of God, I present your body a living sacrifice. Ikaupat mga kaigsunan, kinahanglan nga siya magmatinumanon sa ihang pagpangalagad sa Dios diya sa iyahang iglesia. So kinahanglan gyud nga magmatinumanon. Kaya dunay mga bersikulo nga atong i-consider. Unang Korinto 4:2, Lucas 16:11-12, Bugna 2:10, kadto nga faithful makadawat gyud og ganti. Faithful sa ginagmay nga ranggo, ginagmay nga responsibility, o maasahan siya sa dinagko niya dito sa gingharian. Ikalima nga ngayon na to nga i-consider, gikinahanglan nga siya mubarog diha sa maayong balita, no? So mo ni mga kaigsunan
kinahanglan gid mo barog kay mo kini ang giwali o gitudloy na Apostol Pablo diha sa Korinto, no? Unang Korinto 15:1 hangtod sa 4 o Mateo 24:13, Hebrews chapter 3 verse 6 mo jump sa verse 14. Og di na maglangan matuta sa ikaunom, gikinahanglan nga siya magpabilin diha sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. Yes, no, kay ang sanga nga dili magbabungahon na i-cut off na siya o katong magpabilin diha kang Kristo, so aduna namunga gina siya, adunay bunga sa kausaban o aduna gyoy kanang gitawag nga purpose o kanang gitawag nga kapuslanan nga sanga puslan, kay ang sanga nga dili magbumungahon natud sa Juan 15 pagaputlon, no? So dugang pa 1 John chapter 2 verse 24 hangtod na 29, kamo nalay mo jot down na og mo basa diha sa inyohang Bible application. Ikapito, gikinahanglan nga siya mangabig og kalag, Proverbs 11:30, Proverbs chapter 3 verse 35, Daniel chapter 12 verse 2 o Matthew 13:43. So kadtong nangabig og kalag, mahimo siyang wise, no? O ikawalo, gikinahanglan nga siya magmatinumanon sa pagbayad sa ikapulo ug sa mga halad kay kini iya sa Dios. Mao na ang gisulti diha sa Malakay chapter 3:8 hangtod sa 17. Mateo 22:21, ihatag ngadto sa Dios ang iya sa Dios o ngadto sa maong nagdumala o presidente ba diri sa Pilipinas ato ang ipuy-an o gobyerno. So mo na uban pa mga bersikulo mga kaigsunan nga ang basihan sa pagtuman sa paghatag sa ikapulo mao gyapon ang gugma, no? O bulahan kadtong dako gugma kay dako pod to siya hinatagan. Siya mga kaigsunan, gikinahanglan nga siya muantos sa mga paglutos. Na dunay mga paglutos sigala igsoon, no? 2 Timothy chapter 2 verse 12, those who suffer with him shall reign with him. So mauna ang mga kaayuhan diha sa kingdom privilege sigala igsoon. O ang gikinahanglan nga muantos kita, katong dili muantos mamutos man na siya. Ikapulo, ikinahanglan nga mukupot pag-ayo sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay? Ay ang uban na mamuhi man, no? So di gina ko ni kalimtan ng example sa kining pagkupot sa muratag nagkupot sa duha ka espada nga duhay sulab. Kung imong luagan masamad ka, no? Kung imong buhian mahagbong ka, so kinahanglan hugton yun mo pag gunit ang moong espada nga duhay sulab aron di ka masamad ug di po ka mahulog. So mo nang gitawag nga ikinahanglan ang pagkupot pag-ayo. Kuptan ginato pag-ayo ang kinabuhi nga walay katapusan nga kining maong kinabuhi madawat nato ni in the future. So naa na daghang mga verses niya na mga kaigsunan. 1 Timothy 6:11 antod sa 12 umujam sa verse 19. Og ang ika-11 mga kaigsunan, kinahanglan nga siya mulahutay bisan sa mga pagsulay. Okay? So James chapter 1 verse 12, kay adunay gitagana sa Ginoo nga korona sa kinabuhi. Ika-12, ikinahanglan nga siya magpabilin diha kang Kristo. So ato naning na iskutan nga ganihang sanga nga dili magpabilin, ginaputol. Romans 11:22 nga ang pagkamaayo sa Ginoo, ang mga nagingon sa Romans 11:22, ang pagkamaayo sa Dios ug ang ihang pagkabangis, maayo siya ni adtong wala natangtang apan kadtong niundang bangis siya kay
kapungot man ang mahiagom niya, no? So mao na ang mga warning, mga kaigsunan. Kini nagpasabot nga dili gayud siya mubiya diha sa lawas ni Kristo nga mao ang mitapurikanhon nga lawas ni Kristo. Yes. So mo na ang bot ipasabot, mga kaigsunan. Now, dinhi nata sa kanang gitawag nga ang mga kaayuhan nga madawat sa nahitakos sa mga saad sa pakigsaad sa gingharian sa Dios. So ang nahimo kining na qualified, so mao kini ang mga pribilehiyo nga diin maangkon, mga kaigsunan, someday ang kinabuhi nga walay katapusan o nang hugna. Kini naglangkob niini nga mga saad, letter E, matod pa dinhi ang saad nga pagabanhawon sa katapusan nga mga adlaw. Yes, no? Banhawon kita sa samang lawas ni Kristo Jesus, no? Lakaw sa dagat, so mao na gitawag glorified body o divine body. So daghang mga verses, mga kaigsunan, nag-refer na sa pagkabanhaw. Ay sa pagkabanhaw nga diin kini maapil ka sa unang pagkabanhaw, first resurrection, ug nabahin maguning first resurrection, nabahin sa duha nga kining nabanhaw na ay nakadawat og kining gitawag nga better resurrection o good resurrection. Katong dili luwas mo na gitawag worse resurrection. So nay una lang mabanhaw ang una gamay mabanhaw ang glorified body, mga kaigsunan. Pero katong mga merpless body nga mabanhaw, wala sila na naka-enjoy sa maong glorified body, so nabilong sa first resurrection. Kaya si resurrection puros na mga dili luwas. Letter B, ang saad nga siya pagasakgaon aron mutagbo kang Kristo ngadto sa panganuran. So connected ni siya, mga kaigsunan. Kung glorified body imong maangkon sa pagkabanhaw, pag ingon na Kristo nga sa kangari kay ibubuo yang kapungot, so musulbong gyud ka. Pero kung merpless body ang pagbarog unya, kung namatay ka, merpless body na ay flesh and blood, na ay gravitational force of the earth, so dili ka musulbong ug mupilit ka diri sa yuta, mo na nga maapil ka sa pagbubo sa kapungot, no? Ang letter B, ang saad nga siya pasakaw nga utagbo kang Kristo ngadto sa panganuran, na supporting verse 1 Thessalonians 4:16-17 and John 14:3, no? Og dayon ta, mga kaigsunan, letter C, ang saad nga siya makasal ngadto kang Kristo, bugna 2:28, John 3:29 and Revelation o bugna chapter 19 verse 6-9, and 2 Corinthians 11 verse 2. So mao na naghisgot na sa kanang masumpay na ang lawas ngadto sa ulo, mao na ang tawag nga makasal ang iglesia diha kang Kristo. Letter D, ang saad sa paghari ibabaw sa mga luwas nga kanasuran, bugna 2:26 hangtod sa 27, o Revelation 21 verse 24, Revelation 22 verse 5. So mo na ang mga bersikulo. Letter E, ang saad sa pagsulod sa syudad o sa pagpuyo nini kauban sa Dios. So mo na ang mga privileges, mga kaigsunan, diha sa gingharian. Ma-enjoy sa mahimong ma-qualified, no? So John 14:1-3, Revelation 22 verse 14. O ang letter F, ang saad nga ang ihang ngalan dili mapala gikan sa basahon sa kinabuhi. Mo na inindot kay, mga igsunan, no? So kung qualified ka, dili gyud ma-blotted out, kay naay gipang blot out nga di sila nahimong nagmadaogon, na gyud mabasa sa Revelation 3:5, no? O dugang pa, ang saad nga siya makakaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi og sa mana. Yes, pagkanindot, mga kaigsunan. Kaya ang gingharian na magunay 12 ka mga ganghaan,
og sa tunga niya na ay tree of life og naapagay mana nga mamon nga ipakaon sa Ginoo. So naa sa Revelation 2 verse 7, jump sa verse 17, Revelation 22 verse 5. Dugang pa literates ang saad nga siya mahimong anak, no? Mahimong anak, no? Revelation 21 verse 6 to 7. Those who overcome it, those who overcome it inherit all things. Og mahimo kang anak. Ang saad nga siya mahisama sa Dios. So mo nang tawag na po kag Dios pero gamay, no? Revelation 3:9. Og nanata sa kalapusan mga igsunan anong gitawag ang kinabuhi nga labing madagayaon gayod. So kini nga mao kinabuhi high quality life na sa English pa, no? So mao ni ang unang hugna, mao kini ang katumanan sa tanang mga butang nga gisaad didto sa unang hugna sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang ikaduha, ang tanan nga gisaad sa Dios nga gipasuklip sa kinabuhi nga walay katapusan mangkon sa tanan nga nanagmatinumanon. Hebrews chapter 5 verse 9, Revelation chapter 21 verse 6 to 7. O ang ikatulo, siya makaangkon sa kahimtang sa pagkahimong panganay nga anak sa Dios. So na mga kaigsuan, firstborn sonship. So kanunay gining gibalik-balik sa Revelation 21 verse 6 to 7 o Romans chapter 8 verse 23. Mao kini ang giingon nga pagkatao gikan sa itaas kon pagkatao pag-usab. Matod pa sa Greek, geneti anotin, no? Sa John 3 verse 3 to 5. Kini gipasikad sa pagkabanhaw ni Kristo, no? So si Kristo may example na din nga sa pagkabanhaw, mao na ang faktual nga o realidad nga na born again. Kita karon gikaisip palanta nga na tao pag-usab dili pagyud kini amitapor pa ni, no? O sa pagkabanhaw niya mo na ang faktual o realidad nga diin nga nataw na ta dito sa itaas o pwede na masumpay diha sa ulo nga mao si Ginoong Jesucristo. So naatay mga promotion ni Galagson. We are promoted from abyss to promotion, gikan sa enemy. Basa nimo sa Romans 5:10, Lusas chapter 1 verse 21. O niangat ang imuhang nag-elevate ang imuhang relasyon ngadto sa Dios. Himo na tang servant, Luke 12:47. O hangtod nga nagka-close ang relasyon, nahimo na namong higala si Kristo, John 15:14. O pag-angat pagyud igsuon na nimo siya, hantod nga kings, no? O pariom tao ba ni Kristo kining gitawag God nga gamay nga God. So naani mga backup nga mga scripture mga kaigsunan. Palihog lang sa pag jot down o pagkopya. So na-note din ni Galagson, mercy and grace our vehicle to reach our goal, to enter the kingdom of Christ and being promoted from abyss into higher rank position in Christ's kingdom. Yeah. O kanunay ni gi-remind ni Apostol Pablo nga ibasi kanunay sa grasya o kaluoy. Unang Korinto 15 versikulo 10 o 2 Timothy 2 verse 5 nga ang usa ka taong magdudula dili siya pagapurong-purungan gawas kung nagatuman siya sa maong kalagdaan. So that's all Ligarig Zone. Iningobos nga agad, hindi na magdugay, manamilit kanto kaninyo. Hindi na may kalimot sa pag-subscribe o sa pag-like sa mga YouTube channel o sa atong FB page o ginaot nga dili niyo kalimtan usab sa padayon sa pagtuon sa kanang gitawag the gospel of the kingdom, no? Tungod kay mao kana ang ipawali sa ato ang Ginoo. So
Daghang salamat ug hanggang sa muli. Bye-bye. God bless.